Super Radio Report. Usa ka 16 anyos nga dalaga nga gingong gikasab-an sa iyang mama nagpusil patay sa atubangan niini dito sa lungsod sa Balamban. Super Guam, Logroño, pasok. Super Ayuwi, atubangan yun siya nga inahan pag tuktok niya siya nga lawak na maugay silindi. Itabo ni mga alas 11:45 kagabi yun. Dito Lungan, Barangay Eduangan, Lungsod sa Balamban. Biyernes sa ini Superiore unya kahapon sa alas 5 sa hapon na report dito na sa atong kapulisan. Kini nga 16 anyos nga tinunan sa grade 10 o sa mga pampublikong tungaan dito sa lungsod sa Balamban nagapusil sa iyang ulo gamit ni armas nga nadaan ni maong 16 anyos. Nakasabaan siya sa inahan. Humano sa bangyang amahan, nanawag nga na siya kapuyong inahan ini nga sa kauluhan nga rin bakasyon o ano na gitampungan nga seminar. Ipaibaw nga wa na sad mo pauli ang iyang anak nga itong biyernes sa gabi. Tinungdan nga ang inahan nanawag ngadto na sa iyang anak o gipasidaan yang koringan kaya gipasidaan ang anak na disiplinaho niya inigabot niya gikan dito sa kauluhan unya gitawgan sa niya aga magtutudlo o mipadayag nga ang iyang anak kanunay na nga mukating classes hinungdan nga perting guta sa inahan yang abot siya gikan sa kauluhan niya to biyernes sa gabi dito siya gamitoktok ngadto na sa lawak nga di nag-star ang iyang 16 anyos nga anak o sa iyang pag-abli iyang gisultian nga makigistorya ko nimo ugma sa buntag sa padunta apan pipilaran ka segundos kalitlaga ni bunot siya likod kini nga maong iyang anak dayon nga gipusil ang iyang ulo gilalon sa pagdatapalangan sa Balamban o gibalhin rin sa Vicente Soto apan nabugtuan sa iyang kinabuhi. Sa ito nakuha ang informasyon, ikan siya mga kabanay, gingong kanunay yun. Makasaban sa ginahan, kini maong anak niya nga babae, kini gumikan sa kay nahagbong na kini sa klase. Danto pag miyagi nga tuig, o karong garibalik na sa og pag-eskwela, gingong nagpabadlong, kinungdan, nga gikasabaan o maayo. Ang armas wala na ma-recover sa kapulisan dito sa crime scene. Gumikan kay mga kabanay, nibut yan, nga wala na nila hinumdumi pa. Kung asa nila nabutang ng armas, sanglit, nagdali sila pag-ato sa ospital, pagbalik nila, wala na dito ang armas nga gigamit. Slag na lang aga na-recover sa kapulisan dito na sa crime scene. Pero si Kuama Logroño sa GMA, Viewer Super Radio, dapat totoo.